Kini. Ako trip jud ko tarong kay palayo na ko sa mga sirok. Uy, uwisi. Paborito mo jud ako ni. Kaunon be. Yatis gutuma kayo eh. Woo! Ala. Ano kasi namulag diya oh? Kaya nga yun. Kailangan. Ya, terus di mata ni no, naabot mga diri. Aw, siyempre kay humot kay mo ikaw no uwi sigud na. Ah, grabe ka sirok di mata oy, nagpalayo na kay ko para di mo kaon, naabot sa ka diri. Mas kay humot yung gikaon gams, mamaduan jud na nato. Dili. Grabe gid nimo oy. Ba. Nagurot pag yun. Grabe ka sirok ng bataan eh. Mura magagway pamahaw jo. Suway pa mahaw. Tulog kadlaw na ikaw kaon no. No, naunsa naman ka jo. Nganong ang kaon-kaon asa di mo trabaho day? Sa trabaho nga, upa may sweldo ang tambay. Kaon jo. Jo. Aba jo. Grabe pug koy. Oh, bugod naman ka no. Tama na lagi. Ay, atisa pud nimo koy oy. Ay, pagbuot na, imo na nagitunol sa kuha. Sa gitunol ba nga ako ra man nagipalayo ka jo kay samukan kayo. Oh, pangatag lang gud dams, dako na kay kaglawas ba di pa jud ka mangatag. Ah, grabe naman yung mga bata manimhot. Nagpalayo na kay kuno, pero karon nasundan jud ko ninyo. Lami adyo kayo sa uwi siya. May gani kay nakadri dams. Mo gani nakadri, salamat kayo. Eh pag nilaw ka na kay makahilo na, ikaw na isang matay. Tagay ko bim. Lo. Pagamaya ra sa istorya oy. Wala lami ah ilaag diri ah uy. Naa may murag park bay. Timing po kay nagkadala ko pagkaon. Dito sa kutambay bi. Ay, so ginalo lagi naging jo tama na jo. Lah, buta sa view diri ah oy. Uy, taong diri bay. Uy, tuara. Nalapit pagkaon na abot oh. Uy, change flavor ko bay. Movie. Oh, nalagi mo diri. Aw, nagid mi diri kay basta pagkaon ng isgutan, update kay mi. Tagay ko bim. Grabe ka sirok yun ning duha oh. Ay nagmangay na pud mo sa kumubi. Aw, siyempre mga yun ko kay ko be. Sige ko bi ah, grabe. Kanaan man lang tabay, wa pa ta kakaon. Grabe ka sirok ni si Anjo oy. May muwala na. Oh. Thank you. Thank you. Kanang kuya, basig ganahan ka. Tilawan ako ng isa ka pagkaon nimo kanang yummy flix. Na, ako pa nimo ya, may pagmuuli lang ka dito kay sirok kay ning duha. Mo gani no. May pagwalan ko ng laag dag, ikuha na Anjo ako movie. Muli lang ko oy. Uy, tay saya, isag lakaw. Ibilin sa yummy flix. Buka gyud atong duha oy, sirok man kayo. Uy, ya, ang gikan. Nga dito oh, sa may park, may mga sirok dito, samo kayo. Ayay ka murag di ba ko ginahag mga sirok nga tao. Mga dili ka ganag sirok ng tao. Muha na kino nya ato dito sila ha. Kino. Sabi na, pre. Testing sa pangayos ko, ano, buto na sila. Hindi ato dito. May bala ni. Ibili no? Uy, murag lami ni yung pagkaon ba oh? Yummy flix. Priya man ka William mo. Try jo. Ah, dili ko eh, nanak yung movie diri, busog na ko ani. Sus, pastilan na nimo eh. Ako bi. Yung boss, lami na yung yummy flix ba? Basi ganahan ka mo tilaw itong ako ang uwisi. Barter lang to. Di makatupas, lami maka to. Aw, dili to pas. Eh, lami pa jud kayo. Be, ambi na be, nakuha po tong uwisi. Teka, mga mga Ako dito raw. Yotis, kinsa man ka? Ay, nagpangutang kinsa ko, kay nag-swap mi ato. Kinsa nagsap mo ato? Nga nangayo ra mga ito sa kuha. Yatis, so dinhi ya. Di gyud, ami na bi. Atik-atik rang imo ba? Be, magunawag iyaha to. Kini, ihan ni. Natuwa ka dito sa na.